Dugang 13 ka mga bagong kaso sa dakbayan sa Lapu-Lapu ang natala sa Department of Health sa Region 7. Mga bagong kaso na sumay sa City Health Department. Nga takod-takod sulod sa panimay ang hinungdan sa mga kaso. Si Chelo Valiena sa report. Sukad sa Lunes hangtod gahapong adlaw, konsumadahon ang talaan sa Department of Health sa Region 7. Moabot sa 42 ka bag-ong kaso sa COVID-19 ang Lapu-Lapu City. Sa contact tracing, matod ni Grace Mary Carungay, Chief Epidemiologist sa Lapu-Lapu City Health Office, nga sagad sa 13 ka mga bag-ong kaso, nagtakod-takod lang sud sa mga panimay. Sagad sa nagpositibo, mga asymptomatic ug nagpa-check up na dihang nabantayan nga adunay simptomas sa COVID-19. Ang nahitabo, dili sila dayon magpa-check, mao nang nagtakod usa sila. Unya pag-check na nila nag-positive, i-contact trace na to, naana po diya sila natakdan. Apan giangkon hinuon ni Carungay nga lisod mailhan ang mga asymptomatic gawas lang kun mopaubos kini sa swab test. Subling awhag ni Carungay sa publiko nga dili mo kumpiyansa bisan sud sa tagsa-tagsa ka mga panimay. Mas maayo mosulob gihapon og face mask, mutuman sa social distancing ug sa uban pang health protocol aron kalikayan ang takod-takod sud mismo sa balay. Asymptomatic sila niya, ini ka naana sila gibati, mao pa ipakonsulta o magpa-swab sila. So diha dapita na katakod na sila. Uban ni Cleofer Lumayag, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.